Lagi kaon gyud oh. Oh. Allah. Oh. Yes mga kaidol no. Nami rumbo karon diri mga kaidol, nami diri sa Kalasangan mga kaidol. Ako mga kaubanan diri mga kaidol. Among pagabuton mga kaidol. Oh, makon mi og sabod mga kaidol. Lubang sapat mga kaidol nga manuyod nya ug sure na to simod mga kaidol. Naburot. Guys, mga Amo nang kaidol. magputong ta mga kaidol no. Mga kaidol oh. Serbi ako mga kaubanan, dako duha ka kauban mga kaidol. Ug lantawan ninyo mga kaidol, unsay pormaan ni mga kaidol kung unsay mahitabuan ni ron. Ngamo ang kwan og successful ba ni? O kanay sugdan na mugdaob oh. Na mga kaidol, ang ano yung Andre, mga kaidol, dugos. Lantaw rin nyo, sige guys. Okay. tigid tayar dagay kay sig. Gaso-aso na. Gaso-aso na. Gaso-aso na mga kaidol. Nanay ko usa ka uban muna si Boy RP Vlog mga kaidol. Ya kaning usa mga kaidol muni amo ang padre ning leader namo. Ni leader among na ako na dire ang mga kuan. Dugos ba dugos ang nalupad na. So good na mga kaidol oh. Oh. Unsa gyud pormaan ni ron mga kaidol. Ipaswa na. Mga kaidol ipaswa na. Muni sistema ron dire oh. Oh. Kana Mga kaidol ang lupad na gyud. nang lupad ang mga sapat mga kaidol. Lah. No, taplabot-lot na mo tawo. Na magres mo dradi mo panon na. Oh, mga kaidol lagit-lagit na. Oh, kauban oh. Op. Naisawa. Mga kaidol tanagi sog tanag pa. Aso na ba na? Kalayo naman. Guys, oh. Na. Kinanglan dili mapalong ng kalayo kay. Ay ko na nagoy kahoy. Ko naglaya. Butang naglaya. Gadari laya oh. Pwede dahon ba? Kare. Ano kayo? Ano Do. sa to? Para na ibaga ba? Para Ano palo? dili mapalong. Dagitan na lang to ang kuan ron kaning balde mga kaidol muni among sudlan ron mga kaidol. Allah, sugod na. So mga kaidol ang lupad na. Sugod na pangagat. Ano gusto mo tayo na? Dugangi kuan? Karing lukay. Mayroon mga kaidol nagguwas na mga sapat mga kaidol. Uyang among kalayo mga kaidol murag napalong. Hala kuyawan ning hitabuar ra dito. Oh. Oh, pitin daghan ng hugyaw ng mga kaidol no. Kana. Hala. Pasok yan ang kuan. Na, kadaghan ng sapat mga kaidol. Hala. Na, butang islalom. Oh, kadaghan ng sapat. Mga kaidol oh. Hala. Kuyawa ni oy hala. Nag taguan ako kung mata kay. Ano mga kaidol oh. Ang gawas na. Ang gawas na mga sapato. Idol. Mga parang uy. Ang pisil. Ano mga kaidol? Kuha ng pisil. Kuha ng pisil. Puti. Lala, kadaghan na. Puti. Ako yung bit. Puta dito. Puta na yun. Ay, siya kay Napay klayo. Go. Magtao tag pisil. Mga kaidol no. Ala na nisilang. Ala daghan ng sapat. Ala na. Kana. Bibirahe dayon. Ay kadlok. Pisil da subos. Ala masulod sa tulong kan ako. Eh, wala kang dugo sa siyupan ta na ila. Ka nagtapok man sila nako. Ay, kangilo. Kita kagad ni para diri. Oh mga kaidol. Sugdan na nato mga kaidol. Sako. Kay nangagat na. Teman bay. Plastic na.
Lapos ra. Dari plastik. Siguro to. Lapos naman, bay. Lah. Hala, ang kalayo, napalong. Napalong ang kalayo. Kasi gila ilalim ito. Lubon ka to. Lapsan ra mo ang Ang kalayo napalong. Di ko sa. Andam ang balde, andam. Allah. Yugong-yugong na Allah. Ito, ditapukan man ko. Ang aso. Ayun, kuha na ko. Nasipit. Ha? Sama sipit. Allah. Di na madali. Dagan ta, dagan. Allah, wala na. Sige. Sige na. Birehin ninyo, birehin. Abot yung nakuha na yun. Wala ka na nasipit ka na, nasipit. Sige, kuha ko. Wala yun. Dali agoy. Sige. Ikaw na lang, lubon. Sige, birehin ninyo. Ay, ano liyok mo? Liyok. Allah. Kapuliw. Sige na. Buwan ito plastik. Sige. Ano, sunod mo sa oras. Dali. Buot. Wait lang. Inventory expire, illegal. Okay. Buot. Wait lang. Inventory expire, illegal. Okay. Ay, Allah. Uyawam din ko na tabuan mga kadol, no? Wadyo ko ga-speak ani. Nga mo ni mahitabo ron diri. Allah. Pakadaghan ang sapat mga kaidol. Nah, kung mga kauban mga kaidol, wag ko ni palayo ko mga kaidol kay di maserbi. Di may mga serbi mga kaidol. Piting lisura mga kaidol. Pak gesek ko plastik. Kuha na. Kanakot na. Daharam Kana kana. Bisik man. Sepatu ko bedot, sepatu bedot. Gesek. Sepatu bedot oh. Sepatu. Sini apa? Otro. Potera, sudah dalam. Kana gikuot na. Ay, Kana. Allah. Allah nakuha na jud. Kana. Nagikuot na. Oh, nadugay na. wala na ha? No, mga kaidol oh. Nakuha na. Muna. Cepat dah yun. Sorry. Kagaduga man. Puro mo Muna, nakuha na mo oh. Puli na may. Sus, no. Ya. Dakan dugos. Ya, naikuha na mo idol oh. Dakan sapat oh. Allah. Jutay rali daghan. Napusa, dahil yun, sa naging pagkuha Ma'am. Do ara man sila alam na usik. No. Sabi ka nang dugos doon. Ano mga kauban mga idol oh. No, mukbang na kan ana sapat bye. Kaya ang kauban usama mga idol mo ni may kay mukuha. Sus, kami og kamera di mi ka kuha ni. No, gi sop-sop nagmayo oh. Oh, kaidol. Ano? Ha, kaon na nagmayo oh. Pakan ni ko kang kaidol. Pakan ni ko. Asa na pakan imong simod? Kamu tra? Kamotor ko na pakan. Okay ra. No. Sige. Sus, Kamu kaidol. lupad-lupad yung mga sapat. Tambal man eh. Uy, yaob. Allah. Ay, kusika ayaw. Na, kagikaon gyud oh. Ka. Na. Kaidol. Gikaon gyud oh. Nami. Gikaon gyud oh. Oh. Allah. Oh. Tama eh. Gikaon. Ana, udah pakan ti eh. Ganos di bagus, guys. Gikaon oh. Rapiin ako ng kaban mo. Oh mga idol, pauli na may kay nakuha na mo. Daw, na may kuha po di ako. Dapat balde. Napakan napurot. Karon pauli na may. Kay humana mo ang among waning pagsuri-suroy og sa amo ang rombo nga mutoy among kuhaon. Nakuha na jud namo unyag mo ni among nakuha oh. Murag hotdog na murag hotdog. Mo ni say dugos mga kaidol no.
Oh, nanapas baldi mga kaidol. Ay mo kabalaga kay usa ka baldi na mga kaidol. Kinsay mga ayo. Aw. Naa mga kaidol pero kalaban na lang. O mo kadto mga kaidol ang mong vlog mga kaidol. Bye bye. And don't forget to subscribe. Ayaw kalimot sa pagkulkog o pagtuslok. I-subscribe ninyo si Boy RP Vlog. Ako usab si Boy Nansoy. O kari among kauban. Muni among team leader dari mga kaidol. Ngita ka nagdugos. Bye bye mga kaidol.